verse 1. Ano ta? John chapter 14 verse 1. Sunod ni siya sa Luke niya gikan sa Matthew mao ni ikaapat na book, Matthew, Mark, Luke, dayon John. John chapter 14 verse 1. Balik ta sa pagpamarog palihog mga igsoon. Og maingon kanila si Jesus, ayaw kamong kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Usba nagbasa, og maingon kanila si Jesus, ayaw kamong kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Ginoong Dios nga labing gamhanan, ang among mga kinabuhi, Ginoo, ikaw ang naghatag ug ikaw upod ang nagbuot kung kanus-al ang kinikutob. Tabangi kaming tanan na makasabot ning ayaw nga bisag unsaon namo wala mi mahimo kon bulag mi sa imong pagbulutan. Buhia ang among mga pagtuo, ang among mga pagsalig diha kanimo aron padayon kaming magkinabuhi nga uyon sa imong kabubuton. Salamat kayo sa imong mga mensahe nga giandam karong gabihon. Ug tabangi kaming tanan na mahimong matinugyanon diha kanimo. Ayaw tuguti o Dios na dunay mga kinabuhi nga masakmit sa kaaway. Ayaw sa tuguti nga ang mga pulong nga imong giandam karon maagaw lang sa kaaway, Ginoo. But sa bisan unsang paagi tabangi ang kada usa nga may kinabuhi namo unsa ning mga mensahe nga among madawat diha kanimo. Mao ni ang among pagpaubos ug madawat namo ni. Ang tubag ni ini pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus, among Ginoo, Hari ug Mangluluwas. Amen and amen. May gabi sa tanan. Karon nga kagabihon mga igsuon ang atong pagtuon. Giuluhan siya itugyan sa Dios ang tanan. Itugyan sa Dios ang tanan. Mani ang ato karon nga uluhan sa atong pagtuon. Sa kinadaghanan kay tan concern sa kinabuhi. Pinadaghanan tag mga gipang atubang nga mga pagsulay, mga problema daw gilibutan ta sa kining mga panghitabo karon nga di muratag di gyud ta katakas. Di po nato pwedeng i-give up, di po nato pwedeng talikdan. Mao ni nga ang sugo sa Dios nga itugyan kaniya ang tanan. Kay og imo-imohon ra gyud di gyud na imo makaya. Kung ikaw lang di pud mo makaya. Ang sugo sa Lord nga ipatugyan gud niya ang tanan. So gisultihan ni Lord kining John chapter 14 mga panghitabo ni katapusang mga kaygayunan ni Ginoong Hesus sa wala pa siya gilansang sa cross. Diin iyahang gisultian ang iyahang mga disipulo nga di gyud magpakawala sa ilang pagsalig. Gani ang pag-awhag sa Dios nga mosalig ngadto sa Dios ang iyahang mga kaanakan, mosalig ngadto mismo kang Hesus. Kay dunay ganti. O kini nga ganti sigurado gyud kaayo na maangkon. So ang kasunod ani mo tong giandam ni Lord ang langit ng Pinoy-anan diin dito ta mamauli. Walay pandagto, walay baha, walay bagyo, walay landslide, walay mag-ulan o missile no. Dito sa gisaad sa Dios nga ganti sa mga katawhan niya nagsunod sa iya. Pero kasagaran masakpan nato ang atong kaugalingon nga wala nagsalig sa Ginoo. Kabantay mo? Ako sige jud kong kabantay ani. Nga atom di ko nagsalig nimo ani. Kanang naa ka giatubang nga problema or sitwasyon nga murag isuda man ni kaayo. And then nagsugod na kay ka grabing kaguol, grabing kabalaka, mura na ka saon niya, taranta na ka, nga na. And then makapanamin ka, makapamutan na kasi mong kagaling usumon, kumusta po ani? Nagsalig pa ba po ani sa Ginoo? Nakaroon, masubay na itong mga igsuon, dunay panghitabo sa Old Testament, sa kapanahunan sa mga hari. Diin ang ilang mga magtatambag maupa ang propeta. Aning panahon na pa nasulat ang Biblia. Okay? Napa mo? So aning panahon na mga igsuon, wala pa nasulat ang Biblia.
Ang mga hari o ang mga katawhan sa Israel, hangtod na nga nabuak ang kingdom, ang katawhan sa Judah o katawhan sa Northern Kingdom ng mga Israel, nagadepende sila, pati ang hari, sa unsay gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta. Mas kung musulong sila gira, mangutana sila sa propeta, pag-ampo sa Ginoo, kung musulong ba may mudaog ba may, kay kung dili may mudaog, di may musulong. So ang propeta mag-ampo, ngayon mensahe sa Ginoo, ang Ginoo may yung sulong ka mo, or ang Ginoo may yung ayaw ka magsulong. Gani sa kapanahunan ni Eliseo, kanunay nakalikay ang mga Israelita sa pagsulong aning mga taga-Assyria tungod kay ang propeta nga si Eliseo, sigihan niya nga sige siyang gagayad sa katawhan sa Diyos nga ayaw diha agi kay na sila diha gakampo. Ayaw diha agi kay na sila diha ambush sa ilahang tirada diha. So every time nga naay madungog nilang tingog gikan sa Ginoo pinaagi sa propeta, maluwas sila. Sa panahon sa kalistanan, adto gyud sila sa alagad sa Dios, mangutana sila dito saon man namo ni, and then ang Ginoo maghatag og mensahe, ang mensahe na isulti sa maong propeta mao'y mahitabo. Mao nga naanad ning mga Israelita nga sa panahon sa malisod nga mga kapanahunan, musalig sila, dili sila sa panahon sa giyera, dili sila musalig sa ilang mga bangkaw o espada. Sa panahon sa sakit, dili sila magsalig sa bisan unsang mga tambal. Sa panahon sa kaning kawaladon, dili sila magsalig sa kinsay na ang makaprovide sa ila. Sa panahon sa grabing kagutom, ang ilag yung gisaligan ang tingog sa Ginoo nga iyahang gipadangat ngadto sa katawhan pinaagi ining mga propeta. Karon nasulat na ang Biblia, o dili na ta makaingon nga unsa may akong buhaton ani kay naa may Biblia, naa man diha tanan nakasulat unsay angayan natong himuon, tama? Mo na nga kinahanglan masabtan nato ni pag-ayong nga igsuon. Ato na sa 2 Kings chapter 7. 2 Kings chapter 7. Second Kings chapter 7 verses 1 to 2. 1 and 2. 2 Kings chapter 7 verses 1 and 2. Apan si Eliseo miingon, pamatia ang giingon sa Ginoo. Ugma sa ingon ni arong orasaha dito sa merkado sa Samaria ug sa mga ang usang kagantang nga harina ibaligya na lamang ug tagsa ka plata. Ibaligya usab ang duha ka gantang nga sibada sa maong presyo. Unya ang kapitan nakuyog sa hari, mingon kang propeta Eliseo, bisan pag-aplihan sa Ginoo ang bintana sa langit, dili gayod matuman ang giingon mo. Apan si Eliseo miingon, makita mo kini apan dili ka makakaon niini. So atras ta sa mga pangitabo ni ini mga igsuon, ang hari sa Israel ani nga time si Joram. Sa time ni Joram gikastigo sa Ginoo 7 ka tuig nga walay ulan ang yuta. Imagine na 7 ka tuig no? 7 ka tuig nga grabe yung kauga. So bisag unsa kalayo ang mga tuburan sa mga uhan dire. Bisag unsa kalayo ang tuburan, ilag yun ang atuon dito sila mapagtubig hangtod nga mauga. Ngita na po silang laing tubod kay for 7 years sa time ni Joram wa may ulan. And after that, tungod kay walay ulan, nahitabo ang dako kayong kagutom. Gaatras ko ha, unya kapaingon ko sa atong gibasa karon. Dunay usa ka inahan nga niduol sa hari nga naghilak og tama. And then ingon siya, mahal nga hari, tagai ko, tabangi ko. So giduol siya sa hari, unsa may imong problema. Ingon siya pagtubag, sir, or mahal nga hari, nani Dre, ako ning gibasa ka ganina. Ingon siya nga, kining usa ka nanay, usa ka inahan. Nagsabot mi tungod sa grabing kagutom. 7 na katuig karon nga walay ulan. Na ang akong anak mo ilutuon namo ganina, giluto namo og gikaon. Nya sunod namong lutuon nga anak ang iyaha, pero dili na siya mosugot, yan ang gitaguan ng iyaha, di ba? Umoy nungdan nga na-realize sa hari nga dili na ni basta-basta ang kagutom. Gigisi niya ang iyang bisti. Og niingon siya pagsulti, gipanumpa ko nga kung makita ginako si Eliseo, putlan nako sa ulo. Kaya iyang gipasangilan nga si Eliseo mo'y naghiwo aning 5 ka tuig nga walay ulan.
Nalagad sa Ginoo mo'y napasanginlan kay aning atay nag-pronounce man ang alagad sa Dios nga tungod sa grabing pagpakasala aning atong nasod 7 ka tuig nga walay ulan. So aning tumura ilang pasanginlan sa hari nga nahitabo ning grabe gani nga kagutom ni sangko ni sa paglinutuay og anak. Tungod sa grabing kagutom kay 7 ka tuig nga walay ulan tungod ilay Eliseo. Karon ipanumpa nako na pag nakita na ko si Eliseo punggutan ko na akong ulo. So, iyang gipasuguan o gipaadto si Eliseo. Samtang si Eliseo nakig-meeting sa mga pangulo. And then, wala sila nakaibaw nga ang alagad sa Diyos kaibaw mangyod, paibawon mangyod siya sa Ginoo o unsay may tabo. So, samtang nagpadong sila dito, niingon nga agkatong gisugo, wala na hibalik, munang nangunay na gyud ni, no? Wala ko masayop nga ang hari mismo ni kuyog ni uban atong ning gibasa dire sana makita na siya mga igsuon sa chapter 6 kaning akong ipangsulti. Unya sa chapter 6 mga igsuon nagsulti gisugilon ni Eliseo ang maong magapanghitabo pagayon. So akong basahon na mulakbit ang gamay dire sa chapter 6. Okay. So, kato pagsugilon sa babae, nga giluto na ilang anak, niya sunod ng anak kaunon, pero gitaguan na, unfair na no. Ingon diha sa verse 30, sa pagkabati sa hari, chapter 6 ta ha, sa gisugilon sa babae, gigisi niya ang iyang bisti, nini higayuna ang hari, naglakaw sa kuta sa syudad, o nakita sa mga tao nga dito sa ubos, nga nagsapaw ang hari o bisting sapo. Nagpuasa siya. Nagpaubos siya. Wala siya nagsuot og aningon ang Bible nga nagsapaw siya og bisting sako. In other words, pwedeng nagsuot ra siya siyang harianong biste o niya nagsapaw siya og sako, kunyari nagpaubos. Pwede din na nga tanawon ka mapaubsanon pero susulod kinagarbuhan day. Pwede din no? Kaya yung dahil isapawan rin sako. Sa verse 31 siya mingon, silutan unta ako sa Dios. Kung niining adlaw dili ko punggutan og ulo si Eliseo nga anak ni Sabat. So, pirtig yun ang lagutan nga maputan gyud ulo. Verse 32 niadtong higayuna si Eliseo naglingkod uban sa mga kadagkuan dito siyang balay. Ang hari nagsugo og usa ka tawo sa pag-adto kang Eliseo apan sa wala pa moabot ang sinugo si Eliseo miingon sa mga kadagkuan nasayon pa kamo nga kining hari nga mamumuno nagpadalag sinugo aron sa pagpunggot sa akong ulo. Niining inig abot sa sinugo siri ang pultahan o ayaw siya pasudla kay nagsunod kaniya ang hari. So si Eliseo nahibalo na dance plano kinsa man nagsulti niya wala lain ang Dios alagad man siya sa Ginoo. Ingon ang verse 33 apan samtang nagsulti pa siya miabot ang hari ug mingon kaniya gikan sa Ginoo kining maong kasamok busa dili na ako mosalig sa Ginoo. Dalang Kristohanon inganik kinaiya. Ngayon moabot ang kasamo, di na mo salig sa Diyos, ang Diyos pa'y pasanginlan. Pero sa makadagarabang panahon, mga igsuon, kita may gahimog kasamo. Ang tao dyan, nag-imog kasamo. Karon pasanginlan dahil ng Ginoo, Lord, nga na mag-ingani ni mo, dagang landslide, nagbaha, dagang nangamatay, daming mga ari-arian, lubog ang mga palayan, Lord. Kinsay, di pasanginlan si Lord. Pero kinsa dahil na nga trabaho, tao, ang tao hanap. Global warming natakaroon kaya tungod sa kahakog sa tao putulog ka oy hala mga factory tanan basta kay kwarta unya ang Dios na ipasanginlan di ba? So kini usab si ang hari mga igsoon iyang ipasanginlan nga ang Ginoo may nagbuhat ani di naman siya makaakog putol sa ulo ni Eliseo kay naa man ang mga kadagkuan po ng mga pangulo. So di mo na lang siya nga Eliseo ang naghimuhan ni grabe kayong kagutom. Walay lain. Ang Ginoo, mo nang di na ko mosalig niya. That is why karon nga kagabion ang atong uluhan itugyan sa Dios ang tanan. Karon wala tay assurance. Kung magisgot ang anitas kalibutan, daga naman ninyo dire magbidirahay nagbuhok tungod sa mga politiko, minaw mo kayo. Wala may assurance. Bisag kanan inyong gihunatan og laban mo imo daog, wa may assurance og laban mo lungagon or wala. Mato na sa inyo, makatod bugas, lamat sa imong butar ha, pulo ka sako imo. Lamat sa imong butar. Nga na, wala oy.
Ang atong kasiguruhan mga igsuonas, Ginoo mo nang itugyan sa Dios ang tanan. Kung atong atras mo forward ta gikan sa pangitabo sa Biblia sa atong kapanahon karon, makita nato nga naa ning mga pangitabuan. Nga gira, may mga bagyo baha, gani grabing patay. Nga kumingon ta lisuda kayo may pastor. Imagine tong natabunan sa tibok pamilyang natabunan sa baha. Imagine ang putong tibok pamilyang giambakan sa misay. So makaingon tang, thank you Lord. Diba? So bisag kung sa mga igsoon, ang Thessalonians 5:16 ninyo, pagpasalamat kamo sa Dios sa kanunay. Bisan unsang kantangas kinabuhi, pagpasalamat kamo. Nigingon diha mga igsoon. So ni nga tema kinalisudan kaayo. Daw panghitabo pod sa ato ang karon nga lisod kaayo nga i-survive. Pero kinahanglan mo saligtas Ginoo. Ari na tas chapter 7 verse 1, ingon siya, si Eliseo mingon pamatia ang giingon sa Ginoo. Yang ina nang hari. Ugma ni arong orasaha dito sa merkado sa Samaria ang usa ka gantang nga hari na ibaligya na lamang tag usa ka plata o ibaligya usab ang duha ka gantang nga sibada sa samang presyo. So ang gi-prophesy ni Eliseo mao nga karon grabe kayo ang crisis. Taas kayo ang palaliton. Gani ang usa ka kilo, ang 2 ka kilo, ang usa ka gantang ingana ka mahal. Pero kalit ni ugma ni diso may tabo. Grabe no? Kung parang mas masabtan to pag-ayo, ato ang himuong ilustrasyon ang karon nga nitabo. Na ang gasolina karon 70 ang litro. And then mo kalit og ingon si pastor ugmang adlaw tag 3 sira ang litro. Motongo mo dili. Kung sa atong kapanahonan ning hitabua, niingon si Eliseo nga, yes, hari. Nakita nimo nga ang usa ka sakong bugas tag 6,000. Pero ugma tag 200 na lang na. Ang akong giingana pag hubad illustrate aron masabtan nato kayo kay wala na tay silosibada ron. Mga putay pulo plata, wa kita kabalo pila ng usa ka gantang. Ang usa ka gantang 3 kilo guro na kapin. Wa ta kay balo na mo nang giingana nako pagsulti. Nasabtan nato kayo. So, grabe ta karon kalisod. Grabe ang atong crisis karon. Pero ugma sa ingon aning taknaa, makita nimo nga grabe kaayo ang pag-restore ni Lord, ang pagbalik ni Lord, ang pagbuhi ni Lord, ang pagpabangon ni Lord sa ekonomiya. Kaya ani nga time, paminaw mo kayo. Ani nga time, within 7 years walay ulan so gutom. Ikaduha, gisulong pagyud sila sa mga taga-Assyria o gilibutan ang gingharian. That is why gutom kayo ang mga tao nga naa sa sulod. Munang kakinananay na sila sa ilang mga anak. Nakuha na to? So duble ni. Grabing kagutom, grabing kawaladon, plus gisulong pag sila, gilibutan sila, gera man eh. So, sa verse 7, sa verse 2, human og sulti ni Eliseo, ang general or ang captain nga kauban sa hari, nagikan sa Syria, si Hari Joram, kaya sa Syria, hari sa Israel. Ningon pagsulti nga, bisan pag maabli kuno ang gingharian sa langit o ang bitanas langit. Dili siya motuo nga mahitabo ang gisulti ni Eliseo. Tanawa ha? Unya ang kapitan. Nagkuyog sa hari, miingon kang propeta Eliseo. Bisan ablihan pa sa Ginoo, ang bintana sa langit, dili gayon matuman ang giingon mo. So, himo niyang bakakon si Eliseo. Labaw sa tanan, gihimo niyang bakakon ang Diyos. Tungod kay ang isulti ni Eliseo, gikan man sa Diyos. Ara pagid. Napata diha. So, apan si Eliseo maingon, makita mo kini, apan dili ka makakaon niini. Na ang isulti ni Eliseo nga to kapitan, kay ang kapitan human siya nakadungog, GBI niya ang nadungog. Human niya nadungog, ang wali nga gikan sa langit gikan ni Eliseo. GBI niya ang mensahe, wala niya tuuhin. Munang ningon si Lord, kadi man kamo tuo, igor ka makakita o di ka katilaw. Yan naman sigil ta paminaw pulong Ginoo nga igsoon, di nato tuuhan. Makita nato ning mga pulungang manghitabo sa atong isig katawo, sa atong isig Kristohanon. Pero kita nga wala ni sa alig-ani na laway. Maglaway ka. Amen? Badayonon sa nato. So, naputol na diha ang storya mga igsoon, ang hari ni Pauli, ang iyong kaubanan ni Pauli, samtang si Eliseo nagpadayon. Ni ship
ang storya ngadto sa upat ka sanlahon. May kag upat nga sanlahon walay paglaom. Aning time walay tambal ang sanla. Kung naa kay sanla, magpaabot ra ka o maayo ba ka o mamatay. Kaya wala pa may tambal ni kaniadto. So ang uban sa maong sanla, sanlahon pod. May upat ka sanlahon nga gibutang sila sa usa ka isolation nga dapit. I-isolate sila dito kaya di mo ni sila pwedeng masuroy-suroy o mahimong manakot. So gilain sila. Kining upat ka sanlahon tanawa ni ilang storya. Verse 3. May upat ka taong nga sanlahon dito sa ganghaan sa syudad. Wala sila sa sulod. Na sila sa ganghaan. So kung imong maulagway ni ang mga Israelita tuwa sa sulod. Na sa sulod sa syudad nga gipadiran. Samtang sila nasa gawas sa ganghaan o ang mga Assyrian nga mga armies naglibot, distansya lang po o gamay. And ang Assyrian armies, daghan kayo silang pagkaon, mga kabayo, daghan silang balon, tungod kay ang ilang gihimo nga adira na to sila sulungon, manggawas ra na atong pamakyon. Kay siya harog di na manggawas nga panggutumon, magyud na. Ni atang ra talinis gawas. Tungit-tungit lang to sila siguro dito lang. Ang Facebook, tingali ra to sila dito sa gawas. Kaya istorya-istorya lang sila dito sa gawas. Ilarag yung giulat ng mga Israelita, gutumon na kuha na makaon, mo gawas na lang yun sila na nagniwang mo niya, pus lang ng patay. Nga no? Then, hutong sa mga kasundaluhan na nag-detachment libot sa mga syudad, may pader, na sa ganghaan sa pader, ang upat kasanlahon. Samtang sa sulod ani mga igsoon, kanang hulagwayon nato ni hanga naari jud sila sa dapit dili sila makaduol sa daghan kayong mga tawo. So, padayon na nato ningon siya. Na sila nagsambot ni silang upat in verse 4 tanawa. Verse 3. So may upat kasanahon dito nga sa ganghaan sa syudad, sila nag-ingnanay. Anong magsiya man kita lingkod dinhi hangtod nga mga matay kita. Kung musulod kita sa syudad, mga matay kita. Kaya of course, ano yung pagkaon sa sulod? Kakinananay na gano'n silang mga anak. Naapa mo? And then, ningon pag yun diha, mga matay kita. Dito sa kagutom. O kung mulingkod kita din mga matay kita usap. Patay man gahapon sila. Gawas na gutom, napag yun sila sakit, ngulay tambay. And then, ningon diha, busa, mangadto kita sa kampo sa taga-Syria. Kung dili kita nila ang saon, maayo. Apan kung patyon kita nila, bahala na. Di ba? Muna lang ingon, total, mga matay man gihapon kita. So, mura na sila pamahala. Namahala na sila. Huwag mo tayo magkapaingnan. Musuot ta, patay. Puno ta rin, patay. Ang munong punta dito sa mga taga-Syria, patay po ta. Pero mas hindi ay dito nila ang saon, total, masakiton mo ta. Kapag naman po sila nga, wala na dito sulod gikan. Akit ano, pagwasin tayo manukoy sila na to. Now listen to this. Humana nag-prophesy si Eliseo nga naay something good nga mahitabo. But ang gisulti ni Eliseo, wala nadungog sa mga taong naa sa sulod sa syudad, kaya nakadungog nini ang hari lang o ang kapitan. O kay ang hari o ang kapitan, wala may pagtuo, so wala po nila gisangyo ang ilang nadungog. Marap kita ba? Sino paminaw ay share sa uban. So wala na ilang i-share. So ang mga tao nga naa sa sulod, wag yun paglaong. Wag yun paglaong. Mas laping way paglaong, kini ko pa. Kaya bisan pag walay girawa, napasagdan man sila, kaya himalat yun din sila. Kaya naman sila ni sanla, so i-isolate pag yun sila, di sila pwedeng duulon, pakigsultihan. For 250 meters, makigsulti sila. Distansya rin sila sa ako. Ngaway sakit. So, nakaunaw na sila ka. Nga ito ba? Mamatay ko na kung batay. Pero kaluy, anda ita. Okay. Arin na ta? Padayon ta? Sa verse 5. Musa, sa pagkakilom-kilom na nangadto sila sa kampos taga-Assyria. Apan, sa pag-abot nila sa kampo, wala na yung tao dito. Verse 6 nga naman. Kay gipabati man sa Ginoo ang kasundaluhan sa Syria o tingog sa mga karwahe o
o mga kabayo, ingon man sa kagahog, sa dakong pundok, sa kasundaluhan. Busa nagtuo sila nga gisuhulan sa hari sa Israel, ang hari sa Ehiptohanon, o ang hari sa ang hari sa mga Hitihanon, o ang hari sa mga Ehiptohanon, pagsulong kanila. Tanaw sa nakotanan, ayaw ko na sa verse 7. Sa pagsugod naglangkang sa upat kasalahon, inigtunog nila sa yuta ang madunggan sa mga taga-Assyria, mga kabayong kinadaghanan ng mga karwahin na nagdahunog. Samtang nagkaduol ang upat ka mga sanahon, ang ilang nadunggan nagkaduol ang mga daghan kayong kasundaluhang nagsakay karwahin nga gaabog-abog, ga-vibrate, ga-uyong ang kayutaan. Samtang naglagaw ng mga sanahon. So naguna-una sila, padul mo tanan. Ingna ang commander nito. Nga back of the atras tayo, dagan dagat perting. Ang mga Amonihanon, ang mga Hindayanon, o ang mga Hintuhanon, ang ilang mga hari, ginagaag dako kayong salapi sa hari sa Israel, aron nga muapang o mga sundalo, mga kabayo, mga karwahe, aron maoy mo atubang na to, di na kasukol, atras na. Wala sila kabalong upat, raga paingon nila. Mga salahon pag yun. O niya, ang plano pag yun, dili makigubat, mahala ra. Patay. Makarelate yun taan yung mga igsoon. Kanang wala na tayo mahimo, pero move forward, nagyapon ta. Kanang wala na tayo mahimo mga igsoon. Abante, gihapon ta, makiglakaw, gihapon ta, ug asang direksyon, gitudlos, ginoon na to. Hala, padayon ta. Kaya aning time wala may mahimo ang doktor nila. Asa ako alam, akong mama naman anin. So I believe na ang doktor, ang tambal, walay mahimo kung wala ang Ginoo. That is why silang doktor, kanang mga tambal, gamiton sa Ginoo, mo ninas mga pag-ampo nga, mo pahinggawas. Na-imagine ako no? Hilapihan kadaghan ng mga kasundaluhan na nagkampo na sila, nakaplastar na sila, nakahimo na sila og mga detachment, may mga paksol pa sila dito. Kailan mo paksol? Kanang kubkubon bitang tagaliog. Kubkob na siya tagaliog mura ng kanal. Kung inig lisod na, binakbakay na, mangambak na sila, anak niya, kamang o pabuto na po yung dagan na po sa nga na. Nakahimo na sila mga trench. Nakahimo na sila ng anak. Grabe na kayo ang ilang astra, kanang ilang posisyon. Naghuwat na lang silang, manggawas na ron. Manggawas na ron. Kabalo ka? Lingon ang Pedro 5:8 ba na? 5:7? Sama sila sa Leon? Dili, 8. O, tanawa, pala po check. Lingon diya nga ang kaaway, sama sa mga leon na nagbulog. Nagpaabot lang og matukog. You know? Okay. Mao, 1 Peter chapter 5 verse 8. Be sober, pagbantay, and be alert. Be sober and be alert. Your adversary, the devil, is prowling around like a roaring lion, looking for someone he can devour. Wala? Ang yawa daw murag leon na naghuwat lang. Nara mo dyan backslide ka ni Ron? Nara mo dyan mo gawas di aros presentes Ginoo ba? Nara mo dyan mo undang anong pangalagad Ron? Ang mga Israelita, naghuwat na sila dahil mo gawas. I mean, ang mga Assyria. Pag mo gawas ni Ron sa pader. And we know na sa Bible, ang pader is protection. Ikaw o ako, ilalom ta sa dugo ni Lord. Pero kung gawas yun ta sa protection ni Lord, na, sigurado dyan na. So, mugawas ng yun eh, kay gutoman ng yun eh ba? Nginabuhi, mag-generan sila ba? Mugawas na lang, bantay doon na. So, may tabok mga igsoon, giat nga na sila dito sa gawas. Pero kaya na, malagi duha nga. Upat. Die today, die tomorrow, same day. Musulod ta, matay tas kagutom. Anit tas gawas, mamatay tas atong sakit o sa kagutom. Ay, pa mo, sulong, kita sulong ta. Na ang ilang gidala dito nga hinagiban ang ilang balatian.
Ang ilang mga sakit, mga sanlahon, grabe na ba dito ang manakot? Imagine na sa matag lakang nilang medyoon ang ipadungog sa Ginoo ngadto sa Assyria, linibuan ka mga karwahe. Atong imagine mga igsoon ang masabtan na to kayo nga naa ka tunga-tunga aning barangay Lourdes. Nya kalibot ang mga tangking nagkaduol. Nagkurog na ang yuta tungod sa daghan mga tangke. Mga tangke di gira ba? Nga na ang ilang nadunggan, upat ra di ito kasanlahon. Munang ikaw ako nakita nato diri gutom patay diri siya patay ato dito patay bahala na ni munay atong nakitaan sa atong sitwasyon karon pero naay buhaton si Lord. Ang problema kay di na ta kapaabot sa buhaton ni Lord tungod sa atong mga garbo kita na mangita ta ato ang kagalingong paagi tungod sa atong garbo. Nakabalo ba kita mga igsoon nga wa kita laing kapaingnan wa kita laing kadaganan. Pag wala nang Ginoo sa itong kinabuhi, huwag kita kapaingnan. Pero bisan o mag-stage 3 na tani, basta na'y Ginoo. Hallelujah, gihapon. Na amin kayo sa mama ato daplin. Amin, ma? Bisan pag ingano na nga itong bentang. Isa may wala ka kalisod ron. Amo dali mga hayahay, isang kamot. Mga dato na diha, dali. Wala ka problema, kwarta. Tala, nagkalisod. Nyakang kita nata sa itong kagalingan mo tanaw may ngutang lisod kayo may pero kung tanaw kasuba makayong salamat Lord. Ang uban karon to kalamoy-lamoy pa man sila. Uban karon grabe natoy usa nga sa siyang ka member sa ilang family siya ra jud buhi. Kay nang langyaw man lagi siya. Nakapag landslide natabunan man tabok yang pamilya. Siya ra buhi. O kita, bisag daghan tag pagsulay, lingi-lingi ta salamat do, buhi po kita na. Tanaw kasi mga anak natulog, praise God. Ginhawa po. Praise, alay, na alay, diha sa. So, pasalamat ta sa Ginoo anak. Pag-abot nila dito, wala na. Nasibog tanan, nahadlok ang tanan, tanawa. So, in verse 5, verse 6, kay gipabati sa Ginoo kasundaluhan sa Assyria sa tingog sa mga karwahe nga nakabayo ingon nga kagahog sa dakong bundok sa kasundaluhan. Busa nagtuo sila nga gisulan sa hari sa Israel, ang hari sa Hitihanon o ang hari sa mga Ehiptohanon sa pagsulong kanila busa sa pagkakilom-kilom na nanagan sila o gipamiyaan nila ang ilang tulda nga nagkabayo, mga asno, o ang ilang kampo nga wala gayud maunsa. Kaduha nga senaryo ako ni nakita ang igsuon, katong gisulong pud sila ni Sinakirin. Nawag yun gani sila nakapana, bisag usa lang nakapana, kay gipadungog sila sa Ginoo dako kayong gera ngadto silang nasod, munang ibalik na lang sila, wala silang midayos pag sulod pagpakigera ni King Hezekiah. Kana nga sa time ni King Hezekiah, si King Hezekiah nagtugyan ngadto sa Ginoo. Gani dunay propetang nag-advise niya kung sa iyang buhaton si Isaias. So bisan ng mga hari ginahanglan sila magwalali. Ano nga tayo upat kamok ang naglangong sa lahon. Pero ang ilang nadunggan, dinahunog sa daghan kayong mga sundalong nagpaingon nila. Handlok pati handlok ka sila. Ingon pa na kung iro, bahag kuno ang igog sa iro. Kunya labihang paningkamot nga makadagan na yung palayo. Ang naitabo, ang ilang mga balon, mga asno, mga kabayo, mga hayupan, mga balon nila, mga tulda nila, mga kagamitan nila, mga bulawan nila, nang habilin. Grabing emergency yung kayo nilang panagan tungod sa kadlok. Hello? Kanang bisan pag unsa ka kaisog mga igsoon og hadlokon gyud kas Ginoo katong bagyo be. Itong bagyo sa udit walay isog atong tawo oy. Tanan kurog-kurog. Bisan unsa man gyud ta kaisog, bisan awa man gyud tay kasukol sa Ginoo. Benani nga tayo mas sila gyud tanan nakadungog nga ingana ning gapaingon sila upat ra day kabuok. Hello? Kana bitang maglakaw ka mga igsoon ikaw ra usa.
Pero ang yawa nga gaatang nimo perting naghanang nanay panakan. Perting lang hadlukan nimo kay ang ilang nakit-an ikaw ra usa pero ang mga anghel nga nagsakay karwahe nila gispadang kauban nimo. Grabe makahadlok kayo. Kabalot ang mga igsuon nga ang Dios nagpadala sa nangitnong mga sundalo nagbantay sa kada usa nato. Kundi ta ngay mahadlok taranta balakaw sa panahon. Ingon sa verse 8, sa pag-abot ni ining mga sanlahon sa kampo, nanulod sila sa usa ka tolda. Nangaon sila nanginom. Woo! Ang mga way paglaom, ang mga sinalikway, ang wala na ng comfort, ang wala walay ng tagad, maoy unang nakatanggap sa biyaya ng Lord. Muna usahay mga igsuon, mas blessed tang kanang mas napanalangin ta nga kanang daw sinalikway na ta, daw walay ng tagad nato, daw wala na nagpakabana nato, wala na naglove nato kay gani ug naa kaning sakita bisag buhi pa ka after 3 years. Naan na kay gitawag og burial service nga himuon sa inyo ha. So, nga kaning sakita kani ato tanaw ka sa inyong balay ang tuon ay nag-burial service buhi pa gani ko. Mao man ni culture ani basta na kaning sanlahang sakita ni. Kay 3 years na may gitagan ani bisag buhi pa ka pero napagyapon ni man ni sakita na gideklara na kang patay ng daan. So, walay mo doon nimo, walay mo comfort nimo, walay makinsulti nimo, walay mo dasig nimo, walay mo konsulta, kumusta ka, and feeling nimo, luyon na kayo ko. Sa pagkatinuod lang, mauna yan, kanunay na itong gibati. Pero may tabo, mga igsuon, sila nga daw sinalikway, way nagpakabana, way mutagad, sila nga nag-antog, sila ang unang nakadawat ng biyaya ng Panginoon. And watch out, paminaw ha, paminaw yun o kayo. Kaya kinira wag yung panalanginan, tas Ginoo, niya makalitan, tas panalangin, ang atong mga batasan, mong kalit panggawas. Paminawan ni ha, ningon niya. So, nanunod sila sa mga tulad, nangaon sila, nanginom, o gidala nila ang mga plata o bulawan, o mga bisti, o nanglakaw sila, o gipanaguan nila kini. Tanawa ha? Harvest! Sunod, unya namalik sila o misulod sa laing tunda, gipanguhan nila ang mga butang o ilan na usap kining gitakuan. Naniguro na sila kinakaugalingon. Kabantay mo sa crisis mga igsuon, bisag daghan kayong baligya, mahurot yun ang baligya sa mga stante nga ng mall. Panic buying! Marag ka ni sila, naniguro ni sila. Puta! Ini kadaghan ang mataguan ron, ato ning pantabunan, ipanglubong na to niyo niya, ato ilipod sa hari. Nga sir, wala tayo kontra sir, gibin na naman kita kinalaghan ng panalangin. And then kay sila may nakadiscover, rewardan pag yun sila, without knowing, pag yun sila ikitaguan. May nalanggani mga igsuon, kaya ang ilang kahakob na badlungan na po sila, kanang gitawag nato kang atong konsensya mo sultim kina sa tuang igsoon una atay dili maayong gibuhat musultim kita atong konsensya nga di na maayo imong gihimo gawas na atong kubala na ng atong konsensya kay di na ginakadungog di na nakadungog di maayo nang gihimo to naging uban ana padayon na nato so ilang usab nga gitaguan verse 9 unya naging nanay sila dili husto ang atong nabuhat kining adlaw sa maayong balita. Nga naman, giluwas sa Ginoo ang tanang tibuok Israel. Dili lamang kita ra. So adlaw ni sa maayong balita. Nga atong ipanugilon ang kaluwasan ug ang ganti. Atong ni ipanugilon, atong iwali ni. And then ingon da, kung magpakahilom lamang kita ug magpaabot hangtod sa buntan, hisakpan kita og silutan, busa mangadto kita sa hari og sugilan nato siya. Nahigmata sila mga igsoon sa ilang gibuhat. Kaysa pagkatinuod lang, di man to ilaha. Ang Diyos may naghimo ato. Di man to ilaha. Ang Diyos may nag-alaw atong mga pagitabuha o kadtong tanan nga biniyaan, giprophesy na to daan, nga maotoy kuhaon sa hari, kuhaon sa gobyerno, i-distribute sa mga tao, ibaligya o barato kaayo. Pero ang ilang gibuhat, wala ipanaguan nila. Kutob sa ilang mahimo, wala, tago, kaon, sila, tago. Hinadaghanan yun. May ganit na higmata sila, di maayon niya itong gibuhat.
Kanang nasimunta pa din ng tanong sa pagkakamahigmatan, no? Hopefully mahigmatan na po ta. Ayun ang verse 10. Busang pangadto, nangadto sila o gipatawag nila ang mga gwardya sa ganghaan sa syudad o gingnan. Pangadto o nangadto kami sa kampo sa taga-Assyria o wala kami nakakita o nadungog dito gawas sa mga kabayo, sa mga asno, nga gipanghigot og ang mga tulda nga nagtindog nga wala maunsa. Unya na malita ang mga gwardya sa gangaan o gisugilo nila kini sa hari. So sulti nila sa gwardya, ang mga gwardya nanugilo sa mga katawan o isang gisugilan ang hari. So ang maayong balita naabot sa tanang tao hangtod na sa hari. Nakuha na to? And then ingon niya sa verse 12, kunya ang hari mingon. Basin sa gabi bisag sa gabi pa, ang hari ni bangon, bisag gabi pa, o pingon sa iyang mga opisyal, suginlan ko kamo, sa naglaraw, sa taga-Assyria, o taga-Syria, patok ka na to. Nasayon sila na wala kita'y pagkaon, busa, nanggawa sila sa ilang kampo, aron pagtago. Naghuna-huna sila, na inigawas nato sa syudad, dakpon kita nila o ilugon nila ang syudad. So, unsa man ang istorya ninyo nadunggan? Kamo ba? Dali amo kung inyong matuo, oy. Strategy na sa mga taga-Syria. Naipalumihan sila wala pagkaon. So, ang ilang gibuhat, nanago ra na sila. Na kung manggawas na kay mangitag pagkaon, automatic, pamatyo na dayon, pandakpon taon niya, sudlo nila ang gingharian. So, muna gisulti sa hari, kunyari ang hari otokan. Pero sa pagkatinood, wala siya nakabalo, unsay na itabo. Nakasubay ba ta nga kunyari malaman ta, pero wala di ay nahot? Kunyari, alam na natin ang buhay, ganito, dapat ang diskarte, pero sa pagkatinood lang, wala kayo bawaan. Huwag yun tayo ibawaan. Kaya ang naradyo kay balo ang Diyos. Amen? Ang naaragay kay balo ang Diyos. Mga nabita nga sa 2021 o karong 2022, gitudukan kita nga sa Ginoo ta mo salig. Sa Ginoo ta mo salig. Kaya ang tanan naman daw gisulayan, ang kaalam sa tao gisulayan. Pero grabe gito, gitudukan kita nga sa Ginoo ra gyud ta mo salig. Karon, indot kayo may tabo. Kusog kayong bagyong gasunod ni agaton. And then pagtanaw niya, daghanan naman dahil guba, aray na lang ko, balik ako. So, i-move siya pa balik mga igsoon. Nga na ka maayo si Lord. Nag-thank you ba tan Lord? Ay siguro inikabot tas balay ng mundak dahil kaldero. Hiyarin! Tumaan! Bang! Nga na, no? Kabalo ka mga igsoon, kanang taong di mapasalamaton sa Ginoo. Tagahan naman mayong butang, wala na yung response. Tagagin maayo, wala na po. Pero ang mga taong grateful sa Ginoo, may pagsulay. Thank you, Lord. Dami nga pagsulay. Sukol, gapon. Patayon, gapon, Lord. Di ka rin bahala. Diba? Pag naipanalangin, Lord, kinathank you, ha, na nga blessing, Lord. Ato ni taguan. Wala na, nagawa ni sila ni Mambiri. Yun lang ibang tabunan. Ato ni taguan. Baukan pa lang taan nyo. Okay? So, arito sa verse 13, usa sa iyang mga opisyal ningon, magsuhog kitag pipila ka tawo uban sa 5 ka kabayo nga nahibilin, tanawa. 5 na rin kabayo ilang bilin. Kato na lang ng kabayo sa palasyo. Asa naman rin ko ba? Di ba ihaw na? Gutom na na 5 years, asa 7 years. Na 5 ka kabayong bilin sa ilang giharian. And then ingon na, magsugot ang tao. Ato yung paggamit ng kabayo. Ipasusin na ito dito ang tinoon. Yan ang pag-ilain. Bahala na kung patyong sila. Total, mga matay man gihapon kitang mga tao anak yun, paglaong pang mabuhi. Ang katapusan lahon, tara, mga
mater nga po ta. Sila pong nasa sunod, alaka, mga mater nga po ta. Wa, nagyoy na malandong nga Lord. Napakaibuhaton na mabuhay. Silang tanan, nagtuo, nagyog, mga matay sila. Nakadungog na uta sila o wali ni Eliseo, pero silang tanan, mga matay ra kita. Kabantay ka na sikag paminaw walis, basa po kag Bible, pero ang imo una-unang pagtuo ay tubo-tubo ba? Ingani ko na nga rason, mga matay ra. Pagkadungog ni mga nag-ulan, nag-misal, ay, horot na dahi hapon. Ay, nagbaha na, naglinog, nagbagyo, ay kurente. Mayroon, nag-angay na, tanan. Gana no? Kapag mo may igso, naaman tatay paagi. Natay paagi. Mugamit na o krudo, or krudo ba tingaling gigamit ito? Within 5 hours naman tingaling andar sa generator, grabe na kayong gastuha sa krudo o sa gasolina. Guba pang generator, payo na po, ingana no? Na-realize na ko ba? Natin, mag-ugbog na mga daplis, kalsada, kawayan, unya, pa-subayan o wire kita na rin barangayol, panong dito sa tangke, itong motor kita dito. Inanaon na lang ba? Kaya yung na-kuryente, muandar itong motor dito, naan yung tubig. Praise God, kinaas agaton, gitagaan ng tubig. Ito nga tubig, gikan pagkira ito, Pacific Ocean. Dito mo siya gikan. For 2 weeks, na! Lami, rapod, isabaw, ikaligo. Naman tayo mga bisag, kung saan bang mga paagi, mga igsugon ba? Kay, ibutang na to ang wire. Positive naman na o negative. Pila ka metros diyan, naana sa mga 400 to 500 meters tingali. Mga wire. Wala ganito, temporary oras ba? Diba? Wala man po yung naka-idea. Pero hopefully na yun, mabarog na yun ang poste dito, manaan na yun tayo tubig. May naka-idea niya. Kaysa magsigig palit o gasolina, maurang itsura ano? Maurang problema ha? Masigig palit o crudo ba na o gasolina, palit na nagway. May ikot tayo dito. Wala pa ng kuryente. Maka tubig ta. Ato nang iyang po nga naon tayo mga ideya ng anak ba? Huwag po lamang ko kabalo. Ani, minubo ra po ning mabaw kayo na ko nga panghuna ba? So, basin di ay upoy di day ng anak. So, ilang ipasusi. Ilang ipatanaw dito. Niyan siyang total. Mga mater kaya punta. Ang nasa sunod, nasa gawas, wala na yun sila planong mabuhi. Silang tanan, anay conclusion ng mga mater yun. So, in verse 14, busan nagpili sila og duha ka tawo nga ilang ipasakay og kabayo og ang hari nagpadala kanila aron pagsusi sa kasundaluhan sa Assyria. Miabot sila hangtod sa Jordan. Dili lamang sa ikampuan, miabot pag sila sa Jordan. Kining Jordan tabukanan na ni para motabok na kag laing nasod. Miabot gyud sila dito susi. And nakita nila nga nagkatag sa dalan ang mga piste o ang mga kahimanan nga piniyaan sa mga taga-Syria o sa ilang pag-ikyas. Unya, mibalik ang mga sinugo o misigilon sa hari. Pati ang mga kagamitan nas guba. Ako rin kapuyag, dagan maapsan dali. Ipangbilin, nagkatag sa mga nakalain dapit. And nakauligid sila sa ilahang nasod. Kay bisan sa tabok sa Hordan, na diabot na sila aning Hordan, tabukanan na para sa lain na po. Wa na magyag nila hi-upsid, wa na gyud sila nakitaan. Nakita na to? Kini na yung Ginoo nga igsuon sa panahon na tayo mahimo, unya ato itugyan tanas Ginoo, pag siya na yung lihok, siguradong kadaugan. Higo na lang atang mamunit sa panalangin. Mao bitaw nga salig gyud ta gitugyan nato diha sa Ginoo tanan. Pag nakatanggap ka ng blessing, manalangin ka. Nakatanggap ka na naman, lalo kang manalangin. Pag nadaghan na ang imong tubag sa mga pag-ampo, mas mutaas o mas magasigon kang muampo. Sunod nga na ito po, in verse 16, ingon siya, unya nang gawas ang katawhan o kipanguha nila ang mga butang gikan sa mga kampos taga Syria. Busa ang usang kagantang nga harina, ang kibaligya na lamang nila usa ka buok plata ug ang duha ka gantang nga sibada gibaligya na lang pod na usab sa maong kantidad.
sumala sa giingon sa Ginoo. So nahitabo ang gisulti sa Dios. Nahitabo ang gisulti sa Dios. Niining mga malisod natong kapanahonan. Sulod og gawas may problema ta. Una, sulod sa itong kasing-kasing, daghana kayong napubutang diyang problema kayo. Sa gawas po, sa imong panimalay, sa imong trabaho, bisag asa, puro problema nga sa imong palibot. Daw sama ka sa naa sa kahintang sa mga Israelita nga susunod sa gingarian nga gilibutan o kasundaluhan o sila may mo, gilibutan sila. Daw ang atong kahintang, daw sama taaning upat ka mga sadahon. Nga kung ato ka matubang patay, ani ka pundo patay, dito ka pundo patay, bahala na lang si Lord. Tama? Nakita si Lord og mga taong ingana nga moingon, Lord, ikaw na bahala. Bahala na ka, Lord. Bahala na kayo mo na ni. Patay, patay. Buhi. Langit na ba doon? Nakita si Lord og mga ingana nga mga konklusyon sa atong kasing-kasing. So ang nahitabo mga igsoon, natuman gayad ang gisultis Ginoo. Karon, di ba na ay usa ka taong giingnan sa Lord pinaagi kang propeta Elias? May tabo ang akong gisulti. Di ba ningon ka na maapli ang bitana sa langit pero di ka motuong may tabo ang akong gisulti? Karon mahitabo ang akong gisulti. Makakita ka pero di ka katilaw. Ayo, gusto ba tang makatilaw mga igsoon? Kini bang gisulti sa Ginoo mga saad Ginoo, gusto ba nato ning maangkon? Tuuhan na ito ni. Kaya ba sila masama sa kapitan? Nga diha, karon lisod kayo, next day, grabing kadaugan na diyan. Pero ang uban, igurang ni Thanos kadaugan, kaya wala ni tuo sa pulong na nagagikan sa Diyos. Kanang Sabado, Merkules, o kanang mga adlaw mo basa kag Bible, bali-balihon, kag sagpa sa pulong sa Ginoo, punong-punong kas pulong sa Ginoo, pero wala din yung tuo. Ang may tabo, inig panghitabo, igurang ka nagitanaw. Ang uban, nag-enjoy na, ikaw wapag yun. Muni kurat mga igsoon. Sa verse 17, unya, gitudlo sa hari ang kapitan, na miuban kaniya, aron maoy magbantay sa ganghaan sa syudad. Miuban kaniya, maoy magbantay sa ganghaan sa syudad. So, ningon niya nga gitamak-tamakan sa mga tao ang maong kapitan dito sa ganghaan, busak na matay siya. Sumala sa gingon sa propeta sa Diyos, sa diyang miadto kaniya ang hari. Na naman, nakakita, yung tinuod siya. Ang mga tao kapalit ko, wah, naghamak kayo na ka! Laliyo! Atayo! Gadinaganay ang mga taong nanggawas sa syudad. Naadto sa dapit ng ikampuhan sa taga-Syria, tungod kay tuan ito ang dagang pagkaon. Gaimbak to sila pagkaon ito kay dugay ang ilang stay. Ibutang nato tulog kapunan tang huwat, di na sila magawa sa hurog lang kamakat patay. So mag-stack po tag pagkaon balor og tulog kapuan. So na dito tanan, sinanduming kamya, panda, inipi, saging, tanan. Ilang gitabok dito. Unya ilang ang gibiyaan. Ilang ito, tinuod yun ang giingon sa Ecclesiastes mga igsoon. Chapter 2, verse 28, ba na? Atos kung susuyon kadali ha? Tinuod yun ang mga igsoon. Dili nato na kayo, dili kayo na ko na mafamilyar, pero nabasa na ko na mga igsoon. Ano? Chapter 2, asa na to? Chapter 2 ba to? Basta kay gisulti diha mga igsoon. Dira chapter 2 verse 26 di ay, no? Ningon diha. Kadtong ikahimutan sa Dios hatagan niya og kaalam og kahibalo kalipay. Apan alaot ang mga makasasala, patrabahoon nila siya og magtigom sila aron ang ilang hinaguan ihatag ngadto sa kahimutan sa Dios. Sakto? Asa mo doon? Kadire 26. For the man who is pleasing in his sight, he gives wisdom and knowledge and joy. But the sinner, paminaw, he gives the task, patrabahon, gathering, maghago sila kayo, magtigom sila kayo, and accumulating in order to give to the one who is pleasing
sala. Maghako sila, magtrabaho sila kayo, magtrabaho. Ang ilang tinigong sa gitakdang panahon ihatag sa Dios ngadto siya gikahimutan. Eksakto kayo sa pangitabo sa mga taga-Assyria. Nga grabe nilang howling, ginilang pagkaon na lang, kay gilimutan na ganila, dugay pa kang mamahawa, dali mo nang gastak niya sa pagkaon. Nahuman na sila hakit og pagkaon. Giadto sila kupat kasanahon. Grabe taganay nila. Grabe si Lord. Si Lord pa nang itagpaangin makakaon sila. And then pag abot sa report dito sa hari, gipasubuan og tinuod kayo na mao pangitabo nga grabing pagkaon ito gakalat. So, pagbalik na nila dito, naibaw na ang mga tao nga tinuod yun, nga wala diha ang mga sundalo sa Syria, naghunat og daganay ang mga tao na manguhata. Ang kapitan mga igsuon, nga wala mituo sa gisulti ni Eliseo, ang kapitan na maingon maabre mitana sa angit, di ka pumutuo kasi yung isulti. Sa may tabo na yung gisulti. Wala siya nakamatikod nga human naman isulti si Eliseo nga maabot ani mga tuigang walay ulan. Og nitabo karon isulti na mo siya og mga dawa. Og mga dawa pero wa gid siya dito. So ang nitabo mga igsoon niingon na dayon ang hari. Pagdalag mga tao kap pabantayin ninyo ang ganghaan. Kaya mga tao nag-iyahay na nagkuha. Siguro ang atong himuon ani ang mga sundaluhan maoy manguha unya ingabot na diri sa sulod atong angayon og bahin baligya na lang tag 30 pesos ang usa ka litrong gas. Pero pwede naman mapungan ng mga tao bisag kung sa og dali-dali sa kapitan dito bantay ang nahitabo na stampede mahinoon. Ningon ang Bible nga ato padayon og basa na unsa nitabo mga igsoon. Asa na ta? Verse 17. Unya, gitundo sa hari. Ang kapitan, namuban kaniya, aron maoy mubantay sa ganghaan sa syudad. Apan gitamak-tamakan sa mga tao. Gitamak-tamakan sa mga tao ang maong kapitan dito sa ganghaan busa namatay siya sumala sa giingon sa propeta sa Dios sa diyang miadto kaniya ang hari. Verse 18. Ay sa pag-ingon sa propeta sa Dios ngadto sa hari na ang duha ka gantang nga sibaday baligyan na lamang og usa ka buok plata ug ang duha ka gantang nga harina ibaligya usab sa maong katidad ugma sa mga ingon ni arong urasa dito sa Samaria. Ang kapitan mitubag man bisag ablihan pa sa Ginoo ang mga bintana sa langit dili gid ako. Dili kayo matuman ang gisulti mo. O gitubag gani siya ni Eliseo, makita mo kini apan dili ka makakaon niini. Di jud ko buot mahitabo ni mga igsoon. Kanang itang kadaghan natong madungog o mabasa, nakita nato og nadungog. Pero di ta katilaw, kaluuya nato ana na. Una-una nato nakayo mga igsoon. Pagka paita gid na. Kagabi diskutan namo sa mga papa. Naa sa Exodus may igsoon nga ningon si Lord na kung inyo ning buhaton akong himuon nga ang inyong mga kaaway mahadlok ninyo manakan sila bisag way gagupon. Di ba? Now ani gani nga time si Eliseo na lang nagpabiling kurat sa pagpangalagad sa Dios. Kay ang tanan mula ng Dios gani kahuna-una naman sila mga matar sila. Si Lord nangita og pagtuo sa atong henerasyon karon. Nangita si Lord nga bisag kapoy kayo gyapon. Bisan og daghan kita pagsulay diato pa pero ang atong pagtuo ato gyapon himok nga mabuhi ba. Busa na itabo kini kaniya kay gitamak-tamakan man siya sa katawhan dito sa ganghaan og namatay. Baliko nato mga igsuon sa ato ako na i-close aron magtapos ta. Maybe naa ka sa sitwasyon sama sa upat ka mga sandahan. Sila likway, buhay nagtagad, buhay mo comfort. Bisag asa sila mo doon, wala na ikasulbahan. Pero naitabo sila pa'y unang resipyan sa kanti sa Ginoo. Kunya ikaduha sila pa'y nahimong hero. Hello? Sila pa'y nahimong hero sa nasod.
Giluwas nila ang tibok gingharian gikas kagutom. Kaya magulat naman dito silang mga matay sila sa sulod. Imagine na 5 na lang kakabayo na bilin. Kaya anam-anam tingali ratong ihaw, nanganiwang ng mga tao sa sulod. Magulat na dito sila. Pero tungod aling upat, nahimo silang hilo. Maabot man sa sitwasyon ngayon ni Anita. Yung tanaw na to, kung galingon mo, agit tayo mahimo. Bisag asat na mo tanaw, agit tayo mahimo. And then si Lord, gidalang ka, karon aning dapita, tungod kay pabawon ka ni Lord sa panahon, wala tayo mahimo na ay mabuhat si Lord. Na mahimo ang Ginoo. Kabalo ka, ingon ang Romans 10:16-17 nga, ang pagtuo nagagikan kayo sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. So, need kayo nato ang pulong sa Ginoo sa matag adlaw. Now, imong mabasa din sa Biblia, gituyo og suwat, gibuak ang dagat, gipaagi ang tubig sa bato, gipaulanan sila og mana, tagaan sila makaon, gibanhaw ang patay, mga buta nakakita, mga bungol nakadungog, mga amang nakasulti, mga bakol, tanan na gibutan niya. Nainig, basahon ni mo na. Grabe na ka naman ni kayo. So nagkapuno ka, nakaligonin mo pagto. Sa dihang naan na kasamaang sitwasyon, di ka basta-basta. Hindi kasama sa mga tao sa sunod gingharian mo, mga mater nga pagtatanan. Di po kasama sa salaon mo yung mga mater nga pagtatanan. Kita ang mga tao yung ang Diyos na ay himuon. Hinig mag-ampo, men. Ako juda yung i-appeal ng akong mama. Kaya ka naman pinaka-excited kayo na ako. Hindi kahuman ni Lord. Labi na kayo, naghanan tong prayer request. Hindi kahuman ani nga gera nga among giatubang Ginoo. Ganti na po neso. Atong makita atong kaugalingon karon daw gisanla ta. Ang kauban nato sa pamilya gisanla po ka problema ka na po siya problema gani mong siya ko di nga po sa ulo ni nato mudong po ta dito wala mudong ta dili wala kita ni. O sige lang padayon na ta. Ay buhaton si Lord. Ingon nagani si Lord. Si Solomon sa iyang kadato wala nakapalit og business sama kanindot sa roses. Ano pa kaya din ako bistihan? Ng roses among gibistihan ing anak kanindot? Ang mga langgam wala sila nananong og talong. Pero nakakaon sa ulod sa talong. Ang mga langgam wala sila naghago na nagdaro pero nakakaon sila matag-adlaw. Unsa paghahat kita? Lamang na ang atong pagtuon ni Diyon muhuyang mo. Ilabi na magtanaw ka sa atong presentong kahitang karon. Kana lang utanaw ko ni mama nga kanang alsa ko miyan kamo ipatong sa ulan. Totoo na po ko kay bisag mo sa posisyon na sakit nga angan. Nagtanaw ko, Lord, nabagyan niya ni Lord. Gawas na niya. Sana po kay ganti ani sa sunod. Tama niyo na. Naamang ganda mga igsoon. Kabalo nga po si Lord nga walang-wala ganda. No? Kabalo si Lord na. Pero pag si Lord na mo pakita, si Lord na maghimo. Bisan pag unsay mga makaingon tang imposible na gyud kay. Basta ito yan lagi gun nato tanan sa Ginoo mahimo gyud ang posible. Naapag yoy usa ka imposible kayo mga igsoon ug kini may atong gamiton sa pagtapos. Judges chapter 3 verse 31. Tapos ta niya mag-pray nako, mag-pray ta. Ang Judges ikapito na siya mga igsoon gikan sa Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges. Maghuhukom na siya sa Bisaya. So, in verse 31 mga igsoon, ingon siya, after Ehud, Shamgar, son of Anak, became judge. He delivered Israel by striking down 600 Philistines with an ox goad. Basahon ako sa Bisaya arong klaro kayo. Minaw ta napat ha? Katugo na gyud. Hinanok ron ni tulog. Verse 31.
Ang nahimong sunod na maghuhukom mao si Shamgar, nga anak ni Ina, nakapatay siya 600 ka mga higanting Pilistihanon, pinaagi sa igtutugsog sa ilong sa baka. Giluwas usab niya ang Israel gikan sa mga kaaway. Imagine ako na ng motor tingali niya sa nagbiyabas. Gitalinsan niya. Mga duhang ka pulpin kung sumpayon na nimo ang gidakon anang ox good. Napa mo? Ingon na ragtaas. Tutuksong na silong baka. Kaya kini si Shamgar, di may sundalo. Pagbalantay manin, mga hayupan. Kahit nga guyuro ng baka, tugsuko na ilong, butang ang pisi, din chinilas. Okay? Napa mo? Nagsunod mo? Sa panahon nga gidaog-daog sila sa mga Kristiyanon, patay na ang ilahang Savior, kining ilahang Pangulo nga si Ehud. Ang tanan nagkurog ug hadlok kayo. Atong i-expound kay kini si Shamgar, usara ka verse makaplagan sa Bible ang iyang kinabuhi o ang iyang nabuhat. Di arang bersikulo ah. Dini pareha tapos ng Pablong kinataasan kayo. Usara ka bersikulo. Pero ang iyang nahimo, grabe ang kinadakuan. Imagine ha, tutuksok sa ilong bangkay ang igunitan. Lingi sa siyang wala, nanaga na ang mga Israelite. Lingi sa siyang tuo, wala Israelite na. Siya na lang natubang sa 600 giants. Unya, ang iyang gatubang mga tag-as kayo, buta na ito, tag 9 feet sila. Ordinaryo rin si Shamgar. 5 tour man ko. Pero di ka mo tuo, buta na 5-1. Di pa yun, 5 flat na lang yun. Ano ba? Gamay kayo. Unya di pa yun sa sundalo, wani kaagi o arsap. Wani ni training mga igsuon. Mangbalantay ni og hayop. And then niatubang siya sa 600 giants nga ang ilang suot, puthaw ang helmet, puthaw ang dughan, na ay sagang sa bukton nga puthaw, may mga espada, may mga bangkaw sa likod, may mga taming. Unya na ay mga puthaw din sa batiis, unya kadina o tabla ang mga sayal. Nagsayal ng mga sundalo sa una. So lisod kayo niya. Pero tanawa ang gibuhat sa Ginoo. Gadagan si Shamgar tog ang bakan niya ang usa tog supon sa liog. Daganam siya ato na po sa usa, kay tog sug na po. And then, pag asamad siya, tugsuro mo niya. Samaran siya, kaagas-agas, samaran siya. Pero ang 600 drop tanan, wala na gininhawa. Kini mga anak sa Ginoo, tanaw ni mo luoy. Pero kakita pa kasi mga insura siya, o sa limonyo, kinaluyan sila. Wala na kinabuhi. Now, kinsa may nagluwas sa Israel? Si Shamgar, ang itutugsok sa ilong baka? Ang Diyos. Munang ikaw, ako, bisang espada pa yung munda doon, bisang usap mo kadagan, kung walang Ginoo, pilde. Sa kadaghan sa itong gatong mga problema karon, ang atong igunitan, makatabang, mali makasunod ba doon, gamayo, mali. Basta na ang Ginoo, na ay mahitabo, na ibuhatan sila, na milagro. Kaya yan nakasulat para mahimo na itong basyan, na sa atong pagpangalagad sa Diyos, di ta magkita-kita lang, mamusalig tas Ginoo, mamakahimo sa talang butangan, di na ito mahimo. Muna'y gusto ni Lord nga madungog nimo karon. Because ang pinaka gamhanan nga weapon nga atong magamit samtang atubang takaron sa itong mga pagsulay, kining atong pagtuo sa Ginoo. Makadaghan mga igsuon, mabasa nimo nga nag-ingon. Giayo sila tungod kay nakita man nga luna sila pagtuo o mamahimok silang ayon. Ba't ang pag-ingon diya? Nga din ha, anang dapita, wala nakahimo ang Ginoo milagro kay mga tao diya ko ay pagtuo. Di ba? So, kining pagtuo, kanya kanus naman yung pagtuo na ito, may mong effective sa diha nga mapatubo ni sa pulong sa Diyos. Kaya ang pagtuo, nagagikan, mas pagpamatis pulong sa Ginoo. Kanang kagsara yun ta makadungog sa pulong sa Ginoo, kapoy yun kayo, uya yun ka kaya. Sa daghan kayong pagsulay kay tubang ni Shamgar. Bisa ng mga Israelita nowhere to run sila. Dili sila kagawas. Mga matay na silang tanan.
Sama usab din nimo og nako karon sa atong sitwasyon karon wa tay kadaghanan. Bisag asa ko ka tan-a makaimong kang wa Diyoy mahimo. Lingi ka sa tuo sa wala, sa imong atubangan, sa imong likod wa gyud. Pero muhangad na gani kag sugod. Makita nimo nga siya na ay mabuhat para sa inyo. Munang, kung niya man ta sa sitwasyon sama sa naitabok sa itong itunan karon. Doon na may mga pulong na gisulti. Wala na may ilisiyo karon. Pero niya ang pulong na sulat, ugun sa'y na diri. Tanan nga nakasulat diri, kaayo ni sa to. Naadili tanan mo yung sulat. Munang ang ato rin yung himuon, tugyan ka sa itong kagalingo, salig yung tag sa gisulti sa Ginoo. Munang naiawit na yung wa ko masayod sa among ugma. Apan doon na gitagan. No? Kinagrabihang krisis to. Kinananay na silang mga anak. Adi tata, atong kaunon si Hanaron. Kahorot. Si Kizaya na po. No? Jasper ito na akong kaunon. Tungod sa grabing crisis, kaunon na nila ilang mga anak. Pero pagka sulti sa alagad sa Diyos, ugmang adlaw, ang crisis, walay mabilin anang itawag niyong krisis. Kay ang mapuli kasulbaran sa tanan ninyong ginahula. Ugma, judayo ninyo ito. Pakakabalo, sa imong kainitan karon pagkasunod. Karon grabe gabubo tag mga luha sa itong mga pag-ampo. But wa ta kabalo sa musunod nga mga adlaw, the harvest na punta sa atong mga luha. No, thank you kay Ginoo. Ingon ko sa Lord nga, Lord, karon siguro nga way kung sakha nga paagi nga makapalit na pud bangko. Because karong buntag nagsabot mi sa gusto nang pud sila. And hopefully masayo ang sakyanan. Kaya murag ko sa kapurok na ba na sila. O ay, lauli lang po kumaniguro. O niya, ningon nga diha na gyud na sila mag-join hangtod sa hangtod, pastor. So, kung ginan 9 man magsugod ang church. Sige pastor, kaya ako nadaan silang patapukon og 9. So mapahibaw na daan tong mga unang kuhaon na hopefully, kung sisayong anda, pero masayo kung nakabot diri kay naapay mga kuhaon. Nya naguna-huna ko, inig kasande, nindot ang taog, mapuno daan yung sa tubangan, nya na ay mga isang duha lang kalain o tulo kalain na rice wood. Kaya ito silang ipahiluna niya. Di na inganani ang distansya sa bangko. Kana aragong di ko kamusabot sa pikas. Nagsayaw niyo, ingana niyo mo yan, suklat ng mata sa kasatay. Sabi ko, Lord, sige lang, naradyo'y paagi ang Ginoong sa akin. Kaya lugay naman yun ang nasa akong kasing-kasing. Sabi ni sila masugdan, ang sabi ni sila, karon sila na lang yung manhi, kaya huwag ka nagtuha. Karon silang Sunday. So good o join diri sa ato. Ito mga pastor, akong papa, mga pag-umangkon o mga iyaan ng pastor, ako nadaang patakupon. So muna nga, kinibitaw nga to ang mga pag-angko mga igsoon, dako ko kayo ni kahimo. Nagkapoy yan po, kapoy yung saan? Kasi na tanan, kapoy man tanan. Kanang ikan kasi yung hangal, labi na pulinulan, labi kayo, higda eh. Higda. Pero, mampo na dyan ko, ato ko. Kita na to, na-adjud buhaton si Lord. Naguna-una na ko, sige, kani siguro may area, mauna, diya sila. Hopefully, si Lord ay bahala, o siya paagi ni Lord. Kasama niya ang pagpahilo na, kabalo siya sa ato-apod ng area ng ano. Padayon na kita, magtugyan sa Ginoo sa tanan-tanan niya. So, pangutana, ikaw ba sa imong kaugalingon, kayo ba bakit mo sa may tagok ugma? Wala. And mapot sa takabalo, kung ugma, manang tapusa sa itong kinabuhi. Sa tanang sa na, manang iawhag ni Lord, ang kadausan na ito nga, atong itugyan sa Ginoo.
ang tanan. Tugyan sa Ginoo. Ako, ang ministry, akong pamilya, akong ginikanan, ang katawhan. Matag adlaw kung sulti ko sa Ginoo nagtugyan. Lord, ngano. Ikaw sab, mausab na himo. Kay kung hangtod dili nimo matugyan diha sa Ginoo, wala ka nakabuhat sa gingon ni Lord. Come to me, all of you who are weary and heavy laden, and I will give you rest. Kanang naamoy problema, pero payapa ang loob mo, excited kasi mo ni Lord, tungod kay nagsalig ka siyang isulti. Pero kanang nakay problema, o niya nakafocus sa problema, lisod kay ginamay, so pahulay dito diha sa Ginoo. Wala yung mabuhat ang tao nimo, wala po kayo mabuhat sa inyong kagalingon, ang Diyos na yung mabuhat para sa inyo. Ate ito yan ang atong kinatiguang pagsalig, pagtuo sa Ginoong Yesu. Ang awit ng ingon, pagsidlak sa adlaw, hantod pagsalig. It means, sa pagsugo na itong pagpangalagad sa Ginoo, ug hangtod sa pagkabugtos ng ginawa, isakap na ito ang ngalan sa Ginoo. Sa kagutom, sa kalisod, sa kayos panglawas, sa balatian, run out, may kuryente, tanan nga kauhaw, or katagka, puno. Magpatinugyan ang tagyak sa Ginoo. Wala kita mahimo kung wala ang Diyos. Amen? Ang gangyo, nindot ang tanan ng iso, awito na ito din mga awit. Unihuman na hinimot ang puta. Let's close our eyes. Sa kadali lang mga lamang. Tigsoon, sama sa usa ka kapitan, nadungog niya ang pulong. Pero wala niya tuohi. Igo lang siyang nakakita, pero wala siya nakatilaw sa diyang natuman na ang mga pulong. Karon nagkagabion, nadungog niya ang pulong. Tuohi ni. Katong na ay mga membros, pamilya, na mga balatian. Tuohi, mga human, paghihapon ang pagsulaya. Ilisa na sa Ginoo kalipay mga iso. Kung naa sa kalisdanan, mga kawalat-on, tuuhi lang. Ilisan na sa Ginoo pag-uswag. Pagpatinud-anon lamang diha sa Ginoo. Katong mga nagduha-duhag, naglibog, ug wala na kabalog o say sunod, o say mga planos kinabuhi. Tuuhi lang. Kay naay buhaton si Lord sa inyong igsoon. Tingnan si Lord, na Lord, sukad sa pagsidlak sa akong pagtuo. Hangtod pagtapos sa akong gininhawa, may munganan akong ibayan. Yun ang awit sa kaharuhay o sa kalisod. Siya lamang ang iyong salamatan. Hallelujah. Awitan nga